This is oxygen, I'm that. Let's go, go, go. Matay pre. Murag nawala naman ta pre. Saan na kita ba? Patay. Tinuulid pre. Sabutan na may napita diri. Asa dagkuin kay kahoy ng usan gabi na ba? Asa may napita ni? Mangita tagbalay pre. Sige pre. May lang natay katulgan nga balay ba? Adlok mo ngayon natin gawas dagko maging kahoy ng napita. Kaya lang tamikit ang balay ito pre. Sige pre, sige pre. Kita pre. Balay pre oh. Lah, tuod pre kumingo makinang balaya pre. Nakitaw ka puyo na pre. Sudlo na to pre. Kaya wala na yung tao gabi na. Kasi may wakok na pre. Balik wakok pre. Lagi wakok tira pre. Kung balaya pero wala lang mahimo ay sublong minato na gid balay pa. Ayo. Ayo. Ay tawo. Patay pre mo ko itaw. Matay pre oh. May nitingog pre. Yate naman guri wakwak dire pero sudlo na to kiyo man tala yung choice. Pultahan naman gid ni. Ano to pre? Tala pre kay dili ka mas delikado man tag naning gawas on pre. Kung sulod na lang tani pre. Mahala kisa ni balay ni guys para masafety ta ba. Sige. Sudlo ni. Manang tagkawatan. Bahalag. Mutiyo manok ko gabi pre. Oh, siguro to dili pita pre. Sudlo na to ni. Tara pre. Tara na ba? Tara. Ay sige pangurat pre. Yawas. Luka wala pre. Tahu udah pernah bersih sana. Cepat. Pegas. Ay, Yesus spesial na pre. Ay, salam. Lo. Pre. Para pre. Sila na pre. Nurut dah. Kota pre. Tuloy na pre. Sila tayo kasi niwag ko niya. Ayo. Tahu kita no. Mati pre, okay tahu pre. Ayo. Hoy. Asa mo doy? Tahu pre. Wala ko tayo choice. Dili na to pre. Pagbilang ka dili kay isa to sa gawas delikado kita. Pindaan ito yung brand dili pre. Daing mamati lugar pre. Okay na pre. Wala ko pre. Ano nga buto dito sa kita pre? Ikaw mo hinungdan niya. Inag sa pikas tagit dire mo to ni agi. Ali sugod ato na piti tunga dugianan ni tunga mo to balay to. May pidani kini balay. Sugod ato tumagi dito sa palaming tabo dito na. Sa may makatabang na dito. Balay lagi niya. Mura maghadlok yung balayan eh. Daing tingkoy ko. Ya ikaw be, ato rin kamagi dito nga. Kito ka to. Kasi dili suga-sunak. Sumuka ni pre. Saan buhato na to be? Wala gitawag gini pre. Ano kung abri kung tano? Iya kay pre. Katulog sa kuning bangko ni pre. Nara pre, mangito tag. O sino yung mga kwarto dire? Balay bini. Buang. Kwarto ngikit niya diyo. Samot may pasingilag may mga wala. Diyan mo ano ito bangko kay. Dito ra ta mangita tag kwarto ta. Ate may puno na safety ta bro. Mga kwarto. Dali pre. Asa na pre? Kini pre, mag kwarto gini ba? Kwarto siya. Kwarto gini. Bisa. Lolo. Ano mo balik pre? Apa gani? Udah. Apa gani? Apa itu?
Pangita ako ng switch dira pre. Switch. Ay, sini. Ay, Switch dira, switch. ay, nara pre. Man, Mas kaon to dito. si. Wow, pre. Karaan, balaya pre no. Karaan bro. Lindot siya pre bro. Ang balos ng tingkoy pre. Pre. May pa sa gawas lang ta matulog pre. Ay pa pre. Ay ko yun ang napita pre. Kilain yung tingkoy pre. Litrato yung karaan. Ito ang buhay. Tao na. Tara pre. Pre. Lugar napita eh. Pre, panagad dud pre. Matay pre hatlog. Balaya pre. Muli ang pre. Dili ito bakit hindi isa. At tukol ito bahala ako na. Diyan ang luwan eh. Pagbo pre. Mga amo tulog. Ay lukuan bangko. Biar ka. Lingkod na diya. Santi ko bida ko dili. Sige. Kanina sa pamati pa eh. Tulong sa kuya. Ako tulog na tulog pre. Aga pre ha. Basi ikaw mabiyan ako. At tayo kita, bago nga ako. Tulong sa kuya. Pwede ko rin. Pre? Tuh. Saan bisa dulong? Loh. Run. What's up mga bugok? Gwa! So guys, kagama gyapon mig salida among vines bisan og kami lang duha kay si Osting wala ni reply kay nahubog na siguro to karon. Nagsaram kung So tulog yun. congrats din ni Ardot kay wala. Duha na yang bata. Salamat. So shout out sa ta. Blessing. Shout out. Shoutout shoutout ko una sa akong mga pamilya sa taga saan, sa akong mama, sa akong papa, sa akong mga igsoon, o sa akong mga kaparitihan at kaigagawan. Salamat sa inyong pagsuporta. Shoutout ko sa pares ka na karon sa Salmi, sa Marsjin. Tingnan lang mo dia karon na Jay sa akong ikaduha nga bugoy, Prince Andre, ug si sa akong pan ugangan. Salamat kay mga sa bantay, pasensya niyo kayo kay missing usahay karon hapit ang ko diri kay ikan ugan bro. Gabiin may mag-abot din sa hapit ang ko diri. Alingaw mo kamay ba kay kasi hindi mawala ang buwan. Bro, salamat kayo sa pagsuporta oy. Password thank you. Thank you. Prince Andilo? So Prince Andre. Prince Andre. So katrabaho po ka sa Prince. Prince. So, shout out dego sa asawa si Karen, sa anak si Tantan, sa akong mama, sa umangot si Jisa, si John Aaron de la Cruz, si Jay Caliso, Ariel Tacoctor, Rinaldo Ambo, Espiritu Maisling, yung asawa, kasi Agnes, ug siyang anak kasi Taloyloy. Og si Ate Joanna, og si Ate Joanny P. Maisling, si Jimbert Aplaca, Alkin Bisangre, Lalani Masayon, John Vic Ate, Christian Palanas, si Monica Jean Ate, si Chloe Noctan, Kurt Jurgan, Pagirigan, si Jorgan Bertonico, si Reggie Maglinte, ug si Ate Ivy Maglinte,
ug si ilang King, si Ker, Winston, ug ipon Caprizzo, Giselle, Brian, Gilbert, Puliran, Kini, Kenkoy, De Bullias, si Ate Ivy, ug si Ate Florilyn, maglinting nasa Kuwait. So, hi nyo te. Ug sa manager sa Kapatagan, si Sir Joel Orsilada ba to? Sir Joe, what's up? Salamat sir, salamat. Sila shoutout po ko ni Josel Bautista, si Kenneth Birin, Camel Mufan, si Langkadel, si Fidelson Kalek, ug ni Osteng, shout out na lang ni Muteng. Idol. Wala mga ting. Og sa classmate din ni Osteng nga si Joy nga si Gilantaw. Hi Joy. Personal break ko shout out sa akong mga kauban sa Prince Roqueta Delivery, sa among TL nga si Clyde Dumantas, sa akong kauban nga Peter nga si Joderico Ramiro, o sa akong cashier nga si Ani Dumpa, o sa cashier sa COD nga si Jandri Manggubat, o sa among marketing nga si Jandri Buhian, o sa among WIC nga si Gistoni Balukan, nangay ni sir. Salamat sa iyong suportahan nay. So more to guys, please like and share this video. Ganahan mo kung unsa pa yung mga request, comment lang sa ubos kaya mong sulayan na basin ganahan din mo. Basin ganahan din pud me. So more to guys and bye-bye. Aki karon chatan mamili manon og lalaki. Gusto guyab, gusto ka chat, unta watpad na lang imong guyab. Isa sa mga rason hantod karon nganong wala japon kay nauyab. Daghan ganahan diri sa mga K-pop, BTS, EXO, pormahan na murag sukarap. Joke, way uyab.